buhay magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa itong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa ito nga pagsugod ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mong gilagaran, nga kanunay nagatiman kanamo, nagtagbo sa tanan nga gikinahanglan sa matag usa, nga misalig kanimo amahan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa mga butang nga imong gihatag kanamo, sa imong pag-atiman, sa matag usa nga mindangop kanimo. Imo kaming gipakaon, imo kaming gibistihan, imo kaming gipainom o Dios. Ug labaw sa tanan imong gitagbo ang among tanang nga gikinahanglan nining adlaw. Ug bisan pa sa amo na usab nga panag-uban nini maong programa, imo na usab kaming panalanginan sa imong mga pulong nga maoy gikinahanglan namong madunggan. Panalangini o Dios ang matag usa nga ang tanan nga makadungog dunay kadasig nga gikan kanimo nga ma-apply namo ni nga amo ni nga maikinabuhi sa among pagpuyo sa kalibutan. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan, imo kaming giyahan karon og hangtod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Among isalig itugyan diha kanimo o Dios ang among kinabuhi. Magmalapuson madaugon kami sa pagpaminaw karon sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pag-exulti kanamo sa ngalan ni Hesus. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanan natong mga kaigsuonan nga nagsunod kanunay sa atong programang pulong mo kinabuhi ko, pinaagi sa ato ang FM station 101.3.
Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ilabi na sa atong mga kaigsunan sa sitio Tubod, ilang brother Moses, brother Pedro Arsola. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Maayong gabi, may pagpaminaw sa atong mga kaigsunan diri sa sitio Kalatagan og sitio Ampak, sitio Linaw og sitio diri sa Kalugtugan. Maayong gabi. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban sa tanan atong mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa. Pinaagi sa Facebook account ang pulong mong kinabuhi ko ug sa tanan nga mo replay ni ining ato ang live ni ining takna. I declare blessing sa matagusa ilabi na sa mga pulong nga ato karong hisgutan mahitungod sa mga kinabuhi o mga ngalan sa mga tao nga gisulat gyud diha sa balang kasulatan nga mahimo natong panag-ingnan sa tanang bahin o sitwasyon sa atong pagpuyo sa kalibutan. Importante gyud mga kaigsuonan nga lig-on gyud ang atong pagtuo. Kay kung dili lig-on gani atong pagtuo, mga igsuon sa pulong sa Dios labi na sa Biblia, ang mahitabo ana dali kang mapukan og magpadoktrina kas uban daghas kalibutan pero tinaghanan ra bagyod nga mga pagtulunan mahitungod sa paghisgot sa kaluwasan, paghisgot sa Dios, lain-lain og Dios mga kaigsunan. Og ari ka sa China, lahi pod og Dios. Ari pod ka sa Saudi Arabia, sa Middle East, lahi pod sila og Dios. Diri sa Pilipinas mga kaigsunan, tungod kay ang atong Pilipinas nagkalalain nga mga nasod ang mi puyo diri sa ato ang nasod, nagdala pod sila og nagkalain-lain nga mga tinuohan. Og ari pod ka sa dapit sa Mindanao mga kaigsunan, lahi pod ang ilahang pag-ila sa Dios, lahi pod ang ilang mensahe mahitungod sa kaluwasan. Gani kung kitang mga Kristohanong dili ta tinuod nga mobarog sa atong pagtuo ug dili gyud ta kaantigo pod nga magkinabuhi sa mga pamaagis Ginoo, ang mahitabo ana maluya manggod ka. Maluya manggod ta kung dili ta makinabuhi sa mga pamaagi ug mga pulong sa Dios, kay mahitabo ana layo mangyutas panalangin sa Dios. Ang tao nga nagtuo og Dios nga pinasikat sa Biblia apan wala magkinabuhi niini, maluyag gyud siya. Kay nganuman dili man niya makit-an ang resulta. Daghang kay mga tao nga nagtuo nga wala kapadayon, nganuman kay wala man magmatinud-anon. Og ang mahitabo kung dili ta matinud-anon, dili sad nato mabati ang mga saad sa Dios sa mga pulong nga ato ang nasabtan sa balaang kasulatan. Maoy hinungdan ikaw ug ako kitang tanan gidasig sa Dios nga dili lamang kutob sa pagpamati ug pagbasa sa Biblia kundi dili sa pagkinabuhi niini. Kung atong ikinabuhi mga kaigsunan ang pulong sa Dios, wala gyoy kanabitang wala gyoy di gyud mahitabo nga di ka panalanginan gyud ta. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matagusa mo adto na ta sa mga pagtagad pagtumbaya sa mga mensahe gikan sa ato mga kaigsuonan nga naa sa nagkalaing mga lugar. Atorong hisgutan mga kaigsuonan ang mga tao diha sa Biblia nga mahimo natong panag-ingnan og mga mensahe pod nga maoy makapalig-on sa ato nga pagpadayon sa pagtuo kang Kristo Hesus. Kinahanglan lig-on gyud ang ato pagtuo kang Kristo Hesus, kay kung dili lig-on mga kaigsuonan na mahitabo manggod makapadoktrina kas dili mao na noong Dios. Daghang mga tao nga nagsugod na sa pagbasag Biblia, nagsangyaw na sa Biblia apan nagpadoktrina las dili tinuod nga Dios. Ang uban mga kaigsuonan nagbasag Biblia pero nagpadoktrina ug nahimo pag yung aktibong magtutudlo sa gitawag Mother God. Ang uban gikan sa Kristohanon nga katilingban, gikan gyud sa Biblia. Ang uban naabot na sa Quran. Tungod kay dili kaayo sila matinud-anon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Ang tao nga dili kaayo matinud-anon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios, dili gyud niya sinatian ang resulta sa mga saad sa Dios. Mo nang maluya siya. Unya kung ang tao maluya sa ato nang ginahisgutan diri sa tong programa, kasagaran ang tao maluya dali kay makapanumangin o dili kakita sa iyahang
kanang kaluyahon, ang uban mo'y pasanginlan og ang uban mo'y mahayan og dili gyud na mao'y makatabang aron ka makapadayon sa pagpangalagad sa Dios nga Amahan. Tunog og bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naaka. Maayong gabi, maayong pakig-uban Mao ang pagtay ni Nars Boyan, maayong gabi Sister Nars. Maayong gabi ni Crispin C. Villarasa. Maayong gabi ni Jeline Mer Antasuda. Maayong gabi Pastor Dalaygon ang Dios, watching from Maitom, Katigbian, Bohol. Maayong gabi ni Osias Fuentes Gonzaga. Shout out ko Pastor from Sitio Kuwari, Dandanon, Sibagat, Agusan del Sur, Born Again Church. Nindot ka, Born Again Church. Ang uban mo ingon nga pagtuo ra gyud makaluwas, John 3:16, pero before ang bersikulo 16 dunay bersikulo 3 og bersikulo 5 nga naghisgot na ang atong Ginoo, di gyud ta magkasulod og langit kung dili ta mataw sa tubig ug sa espiritu. Mayong gabi, may pakig-uban ni Ubaris si Gina. Good evening Pastor, uban sa imo family. Musta man mo? Request ko Pastor, ikaw ang kusog gikan ni Ubaris Gina. Ikaw ang kusog atong tagaan ay pagtagad mga kaigsonan deres ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato dayo nga ablihan og ato ning tagaan og pagtagad nga ato gyud po dayong madunggan. Awit makalangit, ikaw ang kusog. Mayong gabi ni Jerry Atas. Mayong gabi o maaka paminaw na pudta sa nindot nga mga pulong. Ika ni Ryan Panso, maayong gabi Pastor Gideon. We are watching from Malasbalas. God bless, salamat sa imong kinabuhi, daghang makabati sa pulong sa Ginoo. Pastor Ryan Panso, maayong gabi. Kumusta mo diha? O gipangumusta ko ni Pastor Hiniroso Punting, ilang Pastor Digo. Karong New Year's basig makabisita ko diha. Karong New Year. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Ruel Payuta. Maayong gabi Pastor, I'm watching diri at Tagum City. Maayong pakig-uban ni Lojin Gonzaga. Maayong gabi sa tanang naminaw o galantaw Pastor sa imong programs. God bless us all from Negros Oriental. Si Nelrim Dosel Yagni, maayong gabi Iliros Di Patilia, maayong gabi Sab. O God bless always Pastor. Salamat kaayo. Ikan ni Lujin Gonzaga, request kog song Balaang Dugo. Ato nang tagaan og pagtagad dires atong panag-uban. Walay maika kumpara sa imong gugma. Maayong pakig-uban ni Boy J. Midis Divero. Maayong gabi Pastor, watching from Carol Ann Community Gospel Radio. Nindot sa no. Kumusta man ang inyong buluhaton diha? Ang Dios magauban og magadihog sa matag higayon nga magapamuhat ang matag usa sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo. Si Uberes Gina, Pastor, mamalihog kog appeal praying for my past recovery. Ako mama nga sakit niya diabetic. Sige. Pwede ko nimo ma-message Uberes after sa ako ang programa para makahatag pug ko nimo advice para sa imuhang mama, no? Si Gigi Mens, maayong gabi Pastor, og sa tanang viewers, maayong gabi. Si Amalia de la Piña, maayong gabi. Si Vasion Alico, maayong gabi Pastor, og sa tanang naminaw. God bless. Arnel Tejano, maayong gabi Pastor. God bless always to your program. Ug Gasper Golo, maayong gabi Pastor, watching from Hinunangan, Southern Leyte. Si Arnold Pansion, maayong gabi Pastor Gideon. More power sa imong programa Pastor. Salamat kaayo Tatay Arnold. Dalaygon ang Dios magpanalangin. Si Marilo
Ongi. Maayong gabi si Mike Yata. Maayong gabi Pastor Gideon. God bless us all. Request kong kanta labod. Ako ni nga andamon ang mga awit nga gipang request diri para diretso dayon ang ato ang pana. Mga awit makalangit. Awit makalangit nga bala ang dugo akong ipaso diri lang sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Si Lugin Gonzaga, ang portante pastor makapadayon og mulhawtay lang kay kitang tanan adunay nagalinlaing pagsulay aron ta malig-on. Munay usa sa atong hisgutan nga makalahutay ta sa tinuod nga pagpangalagad. Kung moingon tang tinuod nga pagpangalagad, kana bitang tinuod nga mensahe, tinuod nga mga pulong kay daghang mga sakripisyo bisan sa panahon ni Ginoong Jesucristo diha sa mga mensahe sa atong Ginoo nagpasidaan na sa matag tawo nga mituo kaniya nga dili tanan nagsakripisyo gidawat sa Ginoo. Dunay mga sakripisyong masayang kay dunay mga taong nagsakripisyo pero dili na pulong sa Dios ang gikinabuhi kundili nagpadoktrina nas uban. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi. Si Carmen Mahilom Buantigi, maayong gabi diha Pastor Gideon. Maayong gabi ninyo diha Pastor. Kumusta mo diha sa Sudlon 2? Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Si Doms Tagalog, maayong gabi Pastor. Request kong kanta Panahon na karon atong tagaan ay pagtagan. Mabayran ang kaayo mo, Diyos. Dili hitugnan ang pagkabalaan mo. Dili mabalhin ang gugma mo. Ang pangandoy ko ikaw. Maayong gabi ni Angelo Sasa. Maayong gabi Pastor watching from Japan. 3 years na ko wala kasimba Pastor kay wala may simbahan diri. Pastor mao taga gabi ra ko taga tan-aw nimo sa live. Brother Angelo, mao ni akong ika-advise nimo. Ayaw patuoha ang imong kaugalingon nga kung di ka kaatog simbahan wa ka kasimba sa Dios. Kung dili usba ang imuhang pagpatuo sa imong kaugalingon nga kinahanglan ato gyung tuuhan kung unsa may gisultis bala ang kasulatan labi na gyud sa atong Ginoong Jesucristo. Ang pagsimba sa Dios pwede na mahimo sa tao sa tanang dapit. Bisan kon wala ka kaadto og balay alampuanan, balay tigumanan, gitawag og building, church building. Pero wala magpasabot nga di ka kasimba sa Dios. Kay ang tao nga naay pagtuo makasimba sa Dios bisan asa siya nga dapit. Bisan naa kas imong kwarto, naa kas imuhang sala. Bisan asa ka nga dapit lugar sa imuhang Pinoy-anan, pwede kang makahimo og mga pagdaig, pwede kang makasimba sa Dios. Bisan tuwa pa ka sa lahom sa yuta, bisan tuwa pa ka sa ilahom, pwede kang makasimba sa Dios. Si Daniel nga tuwa sa ilawom sa yuta mga kaigsunan, sa langob sa leon nakahimo sa mga pagdaig o gidawat sa Dios. Si Pablo og si Silas nga didto sa pinakasuok nga bilangguan nakahimog mga pagdaig o gidawat sa Dios. Ang pagdaig ug ang pagpasalamat mga kaigsunan ko si Ginoo, pwede nato ning buhaton bisag asa. Ang pagsimba pwede nato ning buhaton bisan asa. Importante kinasing-kasing ta nga may simba sa Dios. Ang pag-adtog simbahan mga kaigsuonan usa ni sa ka-instrumento aron makadasig ta ug madasig usab ta sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan. Pero wala magpasabot nga mauna lang gyud nay pamaagi aron madasig malig-on ta. Kay daghang mga tawo mga kaigsuonan nga bisan gani wala kaadtog simbahan apan gidasig sa Ginoo kay dunay panahon siya. Dunay panahon ang tao sa tinuod nga pagpangalagad sa Ginoo. Dili tanan mga kaigsuonan, dili gyud ta kaingon nga ang taong naa sa simbahan nakasimba na sa Dios. Sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, dito gani niya nabuking ang tao
nga daghan di ay o duna di ay mga simbahan nga naghimog sakripisyo ug nagdaig ug nagsimba. Siyempre pagpulong pagsimba, nagdaig sa Dios, nag-awit para sa Dios, apan ang ilang gihimo nga sakripisyo sa pagdaig pag-awit dili di ay makapahimaya sa Dios kay ang ilang pagtulunan hinimo naman lang sa tao. Kini atong mabasa diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug 9. Gani sa panahon ni Isaias mausad nay nakit-an nga dunay mga taong nagsakripisyo pero ang mga pagtulunan wala na magkadimao, dili nagikan sa Dios. Una nga akong advice kanimo, Angelo, ayaw patuuha ang imong kaugalingon nga 2 years or 3 years na ka diha sa Japan nga wa ka kasimba sa Dios. Kay walay simbahan. Matod pa 3 years na ko wala kasimba, pastor, kay wala may simbahan dire. Mga igsuon, ako gining klaro, kay klaro kaayo ang mga eksplanasyon sa Biblia nga angay natong tuuhan ug maoy atong ipatuo sa tong kaugalingon nga bisan asan dapit pwede ka makasimba sa Dios. Si Pablo ug si Silas nakasimba sila sa Dios. Gani si Ginoong Hesus nagtudlo siya kung unsaon pagsimba nato ang Amahan, unsaon nato pag-ampo ang Amahan. Makaampo ka, makasimba, makaduol ka sa Amahan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo bisag ikaw ra usa diha sa imong kwarto. Gani mao nay seryoso nga pagtudlo ni Ginoong Hesus diha sa iyang mga tinun-an mahitungod sa mga pagtulon-an sa pag-ampo. Kung mag-ampo kamo, sulod kamo sa inyong lawak, sa inyong kwarto, sirhi ang mga pultahan o pag-ampo kamo sa inyong Amahan nga dili makita. Ako mga pagdasig, buhata ang gitudlo sa unsamay mga mensahe sa Biblia. I-bless gayod ka. Salamat kayo sa imong pagtumbaya, Brother Angelo. Musta mo diha sa Japan? Ang Dios magauban, magpanalangin kaninyo nga ang inyong mga sakripisyo mahimo ng mapuslanon ug dunay kapuslanan kay ang Dios may mugiya sa inyong paggamit niya ng tanan. Dalaygon ang Dios, magpanalangin, awit makalangit, labod diri lang sa nga programa ng pulong mo kinabuhi ko. Labod. Si Lucien Gonzaga, lig-uno na to ang atong pagtuo, pagsalig ug paglaom. Mulahutay ug makapadayon bisan hinay hunay lang dili na lumba. Sige. Si Anthony Kimiging. Maayong gabi si Ate Ars, maayong gabi Pastor Gideon og labi na sa mga nagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless. Request kog song ning dapit. Ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa bala. Mayong gabi ni Girly Salvia Pigalan. Mayong gabi Pastor og sa tanang nagsunod sa imong programa. Dalaygon ang Dios sa kanunay watching from Saudi Arabia. Mayong gabi, blessed evening diha sa Saudi. Mayong gabi ni Sister Gingging Simpron. Ang Dios padayon magauban magadihog ganimo. Salamat sa imuhang pag-share sa itong programa sa inyong mga kaila. Si Merlinda Samyaw Rilabo, mayong gabi. Mayong gabi Pastor. Salamat nga nakaapas pa ko sa imong live request kog kanta Milagroso. Okay. Nahimugso. Diyos ikaw ang akong kasaligan ug lauman, walay butang na malisod diha sa imong mga kamot, nagpadayag ka sa imong dahon. Oh Jesus, Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jewel Maguan. Good evening Pastor, watching from Jinsan. Salamat Pastor kay nakapaminaw na pod ko sa pulong sa Dios. Request ko, pwede request og kanta makalangit Pastor, maghari ka. Salamat Pastor and God bless. Okay, ako raning isip Sister Girly kay napuno na akong files dire sa PC. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Jenny Mark.
Tanaid, maayong gabi pastor. Ako di ay itong ingnan nimo gabi asa dapit sa Tanhay City. Na ako dapit pastor sa Tabuk, San Isidro. Tabuk. Nasa Tabuk. Asa man na dapit diri na dapit sa Amlan kanang Tabuk no. Dili kay ko suwito dapit pero dili ko kay suwito sa tanan nga mga lugar diha sa Tanhay. Ang ako lang mahinumduman dahil sa Tanhay na itugas kayong murag unahan ana murag na itabok man siguro nadiha dapit ang tabok no. Si Jerby Rimes Espinosa maayong gabi Si Linda Unak maayong gabi watching from Tibuli. Philly Impas maayong gabi pastor. Maayong gabi ni Mark Monteselio og ni Milvin Valente. Si Doms Tagalog request kog kanta pastor panahon na karon Malinan Alliance Upper Katigan. Maayong gabi ninyong tanan. Maayong pagpaminaw ni Mark Joseph Monteselio. Maayong gabi pastor. Dalaygon ang Ginoo sa tanan. Si Jennifer Javier to maayong gabi pastor watching from Manila, Tiro Bisaya. Salamat kaayo. Dalaygon ang Dios. Si Rims Antua Kabalhin, maayong gabi pastor, salamat nakabalik na pud ko tan-aw sa imong live. Dios magpanalangin kanimo. Og Bernardino, maayong gabi pastor, salamat sa pag-live nimo para madasig ko. Dalaygon ang Dios, magdasig maglig-on kanatong tanan. Si Sister Waning Dignos, good evening Pastor Gideon Candelario, kumusta na mo Pastor? Pwede request ko Pastor, tanging kay Jesus Pastor. Okay, maayong gabi ninyo diha Sister Waning og maayong gabi usab ni Brother Danny og sa tanan tumakigsunan diha sa Tisa Cebu City. Maayong pagpaminaw, maayong pagpamati. Dalaygon ang Dios. Og Merry Christmas og advance Happy New Year. Labi na ni Tatay Tilano. Dalaygon ang Dios sa tanan nato mga kaigsuonan diha. Ang Dios magpanalangin. Si Irene Balaba, maayong gabi pastor. Og si Doms Tagalog, amen. Si Rifat, maayong gabi pastor. Live na ka sa 96.7 FM station diha sa Lambog, Badjan. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kaninyo diha Bradre. Og si Roms Antua, salamat pastor sa klaro nimo pagpadayag pinaagi sa pagsimba. Mo na gyud gitudlo gipadayag sa Biblia, mo na gyud atong barugan. Dili nato patuohon atong kaugalingon sa mga pulong pod nga dili kay nato kana bitang dili nato makit-an sa balaang kasulatan. Maayong gabi ni Rosalyn Sol og si Imding Lasa, maayong gabi pastor. Great ko sa ako ang pamangkon. Belated happy birthday ni Aldre Ding Lasa. Happy birthday Aldre. Ang Dios paday magpanalangin sa tuig nga gidugang sa Dios sa imong kinabuhi og daghang pang mga katuigan nga ihatag sa Ginoo kanimo. Maayong gabi ni Ryan Jungoy, maayong gabi diha pastor. Dalaygon ang Dios, makapaminaw na pud ko sa pulong sa Ginoo. God bless pastor. Si Bing Dandan, God bless ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Si Hannah Sel Saberon, maayong gabi pastor, prayer request nako ako ang auntie Pilisa sa ihang balatian watching from Malungon. Ang Dios mag-aayos sa imuhang auntie Pilisa. Si Kawakami Belt Libron, maayong gabi pastor, salamat ko sa Ginoo kay igamit ka para makapaminaw sa pulong. Kami pod wala nakasimba pero nagday gihapon ko sa Ginoo. Wala ka adtong simbahan pero dili lagi ingon nga wala kasimba. Nakasimba gyud mo. Kanang pagdaig mga kaigsuonan, nakasimba na siya. Mo na gyud atong batasanon ug atong usbon ang kasagaran nato nga nasabtan nga dili di ay mao ang gisultis bala ang kasulatan kanang nagtuo ta ba o dili day na mao unsay gisultis bala ang kasulatan. Si Ate Ars, maayong gabi si Maria Gina Di Cano Manuel. Sige. Lonjin Gonzaga, yes, amen, thank you Lord. Bisan asa nato siyang simbahon kasing-kasing kay ang Dios nasayod siya sa tanan. Tanging kay Jesus ikaw lamang pastor,
Kay ako ning andamon Sister Waning, ako ning taga niya pagtagad ha. Niya ako lang ning ipasud ni imo ha, kaning tanging kay Hesus ikaw lamang. Kay bago pa nako ning nako nabasa. Tanging kay Hesus ikaw lamang. Kay ako aning andam-andamon diri sa ato ang panag-uban. Ngay halad mo kaniya, samtang may panahon pa, ug mamauli na kita sa gingharian niya. Si Jesus ang nagmahal kanimo, wala na'y gugma nga susama ka niya. Si Mary Joy Buwan Canonigo, maayong gabi Si Maria Gina matud pa, God is everywhere. Pwede ta makasimba bisan asa. Yes, mao na gitudlo gid sa Biblia. Sa kundi maayong gabi og request kog awit dito sa cross. Salamat kaayo ika ni Maria Gina. Si Kawakami Belt Libron, salamat kaayo Pastor, tama ka sa kwarto rako nagsimba. Diha ka nagdaig sa Dios. Sa ato nang nakita og nasabdan sa Biblia, bisan si Pablo og si Silas, tuwa sila sa pinasa kasuok nga bilangguan. Gilugpitan gani ang ilang mga tiil, ginapos sa kadina ang ilang mga kamot. Pero ang ilang kasing-kasing dili ginapos. Ang ilang hunahuna dili ginapos. Nakahimo silag mga pagdaig, naghimo silag mga pag-awit sa Dios ug nabati nis mga piniriso, ug sa dihang nagdaig sila nauyog ang bilangguan og naabli ang tanang pultahan. Maoy hinungdan kung ipadayon nato ang pagdaig, ang pag-awit, ang pagkanta sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Daghan nga mga abli nga mga panalangin nga maghatag kanato og kadasig kalig-on og pagtagbo sa tanan nga atong gikinahanglan sa atong pagpangalagad kaniya. Si Imding Lasa, amen Pastor, bisan asa tapoy di musimba, importante nakadaig sa Ginoo. Maayong gabi ni Alex Arsenal Bugtong, maayong gabi, big amen. Sister Vivian Ramos Morales Pakatang, maayong gabi Pastor. Albans Pasko og bagong tuig. Advance sa Pasko og bagong tuig. Pasalamatan nato ang Ginoo nga paabot pagyud ta. Nakaabot pagyud ta sa daghan pa ang katuigan. Atong igsuon nga nanugka diha sa Malaysia. Ang Dios magpanalangin kaninyo Sister Vivian. Si Mary Ann Oyanggoren, maayong gabi ninyo diha ay. Ann, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Si Elena Salvador, maayong gabi. Si Kyle ay, good evening Pastor, Merry Christmas, watching from Hong Kong. Request Pastor Lilim, God bless your family. Ako ang tagaan pagtagad usaha ang request ni Sister Waning, ano ka diha sa Tisa Cebu. Hesus, tanging ikaw lamang. Si Mimi Dalio, good evening Pastor, watching from Davao City, request ko kanta Lahotay. Si Angelo Sasa, salamat kaayo Pastor sa pagbasa nimo og nadasig ko og maayo sa pagpasabot nimo nga wala nako kasimba Pastor. Importante gyud makadaig ka, makasimba. Nagtataka kung bakit ba laging nagdurusa. Si Jennifer, maayong gabi Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo sing from Hinunangan sa Southern Leyte. Shout out sa among anak sa Montalban na mati karon, Joy Kiring. Kung ito man ay hamon lang, maayong gabi ni Lisa B. Islet, maayong gabi Pastor. Si Juliet Balasuela, good evening Pastor. May God bless you more and your family. Og sa tanang listeners, God bless. Mayong gabi ni Pastor Sapre, nga nano ka diha sa Balok Santo Niño Tanhay. Matod pa mayong gabi Pastor Gideon Cadalario on air na ka sa Shiny FM 95.3 Balok Santo Niño, Balok
Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Maayong gabi sa tanan og sa imong tibok pamilya. Gimingaw gyud mi nimo pastor, pero unsaon man pastor, layo naman mo. Sa kanta na lang mi makadungog nimo. Actually sila si Pastor Carmen og silang pastor Carmen og si Pastor Fabio moare sila dire sa Malabuyok karong Sabado. Ano mo balik sila karong Lunes. Amo na ilang gitawag dire nga mo bisita sila kung asa ko gidalas Ginoo. Mingaw na gyud pud ko ninyo diha Sister Waning. Ato gyud nga ibutang sa atong kasing-kasing na una nga nag-alagad tag Dios. Ako mga pagdasig nga sa inyong pag-alagad makapadayon mo. Ingon nga gidasig ko sa Ginoo nga magpadayon. Kay kung nagpadayon ang matagusa, magkita ra kita. Si Samuel Halo Senior, maayong gabi pastor. Si Raymond Candelario, maayong gabi pastor, og sa tanan nga naminaw karon sa mensahe gikan sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan ninyo pastor. Jesus, tanging ikaw lamang. Si Jesus lamang ang ato ang paglaom, ang ato ang ikinahanglan. Si Jennifer, maayong gabi pastor, watching from Tamugan. Consolation Baiser, maayong gabi pastor Gideon, God bless always, dili ko mabuhi. Pwede pastor, salamat. Si Jinky Oriel, maayong gabi day Jinky, kumusta mo diha sa Negros? Og si Imding Lasa, maayong gabi pastor, pwede ko magpaampo sa akong igsoon pastor, si Alvin Ding Lasa. Padasigon ko balik sa Ginoo siya pastor. Dalaygon ang Dios magatubag sa atong mga hangyo. Si Rizal, matod pa, bless evening pastor Gideon. Good evening pastor Wansing from Manhuyod, kika ni Jinky Orel. Kumusta mo diha day Jinky? Ang Dios magpanalangin sa Gabriel Chiduay, maayong gabi pastor, dili ron mao pastor, tanging kay Jesus lamang matatagpuan. Okay. Sige, tanging kay Jesus lamang matatagpuan. Sige Sister Waning, tanging kay Jesus mo lang matatagpuan, or tanging kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Okay, ako ani nga tagaan og pagtagad Sister Waning ha. Salamat kaayo sa imuhang pagtumbaya sa ato nga programang Pulong Mo Kinabuhi Ka. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanang nag-share sa ato nga programa. Kay sa inyong pag-share, dako kay nagkahimuan sa bulwaton ni Kristo sa pagpaabot sa mga mensahes Ginoo sa matag tao. Si Vince GL Ilaga Kalibay, bisan og ulan diri sa amo pastor, magapaminaw gyud mig pulong sa Ginoo. Si Evelyn Masona, maayong gabi pastor Wansing from Andap, New Bataan. Si Yaya Alexander, maayong gabi. Si Junjon Generosa, bi diha pastor Wansing from Mabinay. Maayong gabi nimo diha bro Junjon. Si Amalia de la Piña, maayong gabi pastor, patabang mi ampo sa ako ang pag-umangko nagsakit og stage 4 cancer. Stage 4 na pastor, sigira anamo tabangon. Salamat pastor from Sambuanga, Sibugay. Pwede ra gyud maka-chat mo sa ako Sister Amalia ha. O niya para maka-message po ko ninyo. Linor sa Larda Birador. Good evening Pastor Gideon. God is good all the time. As long as we will still alive, we need Lord Jesus. Thank you God for naka-follow ko nimo. Merry Christmas Pastor uban sa imong pamilya. Ang Ginoo gyud maoy kusog nato sa matag adlaw Pastor. Dalaygon kanunay ang Ginoo Pastor Wansing from Tagbilaran, Bohol. Salamat kaayo si Linor Salarda Verador. Salamat kaayo. Og salamat kaayo sa mga mensahe nga imong gipaabot diri sa atong programa. Ang kusog nga gikinahanglan nato mga kaigsoon o kalig-on nga gikinahanglan nato
ato ning maangkon kung tinuod ang atong pagsalig sa iyang mga saad. Kung tinuod yun ang atong pagsalig sa mga saad sa atong Ginoong Hesus, ang kusog ug kadasig mga kaigsonan dili gyud na mulayo sa atong pagpangalagan. Pwede request kung kanta makalangit kailan pa. Salamat Pastor Gikanig Girly Salvia Pigala. Si Tres Chicas, good evening Pastor Gideon, greetings from Washington DC. God bless you more in every way. Sa buhay mo, kaginhawaan ay iyong matatamo. Tanging kay Jesus mo lang itong matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang itong mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilaga ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilaga ang puso mo. Mayong gabi ni Rain Donainer watching from evening Pastor Gideon. Maayong gabi watching from Dammam, Saudi. Si Rapol Dexter, maayong gabi Pastor. Salamat sa mensahe. Good evening Pastor Gideon watching Madrid, Surigao del Sur. Pwede request dili ko mabuhi. Salamat. Tanging kay Jesus mo lang itong matatagpuan. Tanging kay Jesus mo lang itong mararamdaman. Tanging kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilaga ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilaga ang puso mong nagdaramdam. Kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. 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 Ako ang ipaambit usa ang awit makalangit mga kigsonan nga dito sa cross apan sa dili pa mo awit usa ko kanang awit nga makapahulay.
kinabuhi ta tunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalisdanan bisan sa katalagman ikaw ug ako nakalaban ang kinabuhi ta dunay nag-atima dinhi sa kalibutan kita gibantayan bisan sa kalisdanan bisan sa katalagman ikaw ug ako nakalaban walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay ayaw usiti ayaw gyud sayangi anak sakripisyo nga ikaw mabag-o ka ikaw kikiyahan o gitunloan aron makapuyo sa kalangitan walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay kang Isus ikaw ako makapahulay busa padayon ta sa pag-alagad niya diha sa pagsimba magkahios sa kita dili na to kalimtan magtinabangay kitang tanan buhat maayo kita gantihan walay laing magbalantay giatiman pagyud kita kanunay kang Isus ikaw ako makapahulay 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 Ganing mo lamang kami mo simba Ganing mo lamang kami mga lagad Kay ikaw ang gipadala sa Amahan
Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatukan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubag, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, di na may utlanan, busa ayaw kaluya ay mayong mapa, angay ka ng mulahutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Mungit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo, tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiyakan niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan ng kasakitan, di na may utlanan, busa ayaw kaluya ay mayong mapa,
mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinud-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot mo niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot dayga siya. Kung dili ka kabsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong ngalagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya ay mayong mapa, angay ka lang mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ng Dios awit magalangit hangtod may kinabuhi. Through every Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Uban sa dako nga katuyuan, inigsudong ko sa kalangitan. Mayong pagpaminaw ni Lito Garcia, Pastor, shout out diri sa Zamboanga City. Kanunay gyud ming malinaw, maminaw sa imong live, kay mablas gyud ko sa pulong sa Ginoo nga imuhang gibatbat. Si Roger Gidi, shout out ko sa Gidi family nga naminaw sa pulong sa Dios diha sa Pide Road, Claver, Surigao del Norte. Maayong nga pagiguban ni Susana Pableo, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang anak sa Ginoo. Kumusta Pastor? Minaw lang ko samtang naglakaw paingon pa uli. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat kais inyong pangumusta Sister Okay ra gyud mi diri. Si Danilo Agipo Manabit, maayong gabi. God is good all the time. Si Brother Ruel Hadraki Caralde, dalaygon ang Ginoo sa mga awit makalangit. Sa gugma mo kakusugan ngayon pasidunggan ka hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, hangtod may
Ang atong rong hisgutan nga mga pulong sa Dios mga kaigsuonan mabasa diha sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 40. O gato nang mabasa gyud diha mga kaigsuonan ang mga tawo nga nagtuo o Ginoo. O niya ang matag tawo nga gisulat gyud ang ilang ngalan og kahimtang dunay mensahe ang Dios sa matag tawo nga dunay gibuhat, dunay gihimo. Og dinhi nato mga igsuon masabtan nga ang pagtuo mga igsuon dunay gyud resulta kung dunay buhaton ang tao. Inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan no kabituunan imo. Pero kung ang tao nga nagtuo nga walay gibuhat mga kaigsuonan wa gyud punay mahitabo ug wala punay madawat sumala pod sa gipakita sa balaang kasulatan. Kay ang giklaro sa atong Ginoo nga ganti mag-agad man ang tanan sa atong gihimo. Kung wala tay gihimo, wala sa tay ganti. Mao na nga sumala sa diskusyon ni Apostol Pablo mga kaigsuonan dunay mga tao nga nangalagad nga migamit sila og dagami, migamit sila og bulawan, migamit sila og kanang mabasa nato sa gisulat ni Apostol Pablo diha sa Korinto. O kanang tanan mga kaigsuonan sutaon ang kalidad sa maong binuhatan. Unya alang lang po na sa mga tao nga tinud-anay nga nakaalagad og Dios kana bitang tinud-anay nga nakabatog kaluwasan. Atong hinumduman dili tanang nagtuo nakabaton og kaluwasan. Kay daghang mga tao nga nagtuo wala magkinabuhi sa pulong gyud sa Ginoo. Igo ra silang nagtuo. Gani igo ra pud silang nagsampit. Atong hinumduman mga kaigsuonan ang giklaro ni Hesus diha sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Dili tanang magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kun dili kato lamang nagtuman og nagkinabuhi sa kaubuton samahan. Anang panahon na daghan unya nga kanang maningil sa atong Ginoong Hesus nga moingon nga dili ba nagsangyaw man kami sa imong mensahe. Daghang nagsangyaw pero wala pon magkinabuhi. Wala mo tuman. Daghang moingon nga nag-ayaw man kamig masakiton. Daghang nag-ayog masakiton pero po dili si Jesus ang nagibayaw kundi ang karatula. Dili ba nagtudlo man kami, nagpagawas man kami giyawa pinaagi sa imong ngalan. Yes, daghang mga tao nga nakahimo sa paggawas sa giyawa apan ang binuhatan gihapon yawanon. Mauna nga sa atong pagpuyos kalibutan atong siguruhon gyud nga doon natay nakatunan sa balaang kasulatan ug ato ning na ikinabuhi kay diha tagantihan. Pero kung naatay nasayran og wala nato ikinabuhi, unsa may madawat nato nga ganti? Nga ang ganti nag-agad mas atong nahimo. Kung doon natay nahimo mga kaigsuonan, dili gyud na kalimtan sa Dios. Dili gyud na ibaliwala sa Dios. Pertina nga kaimportante, kumbaga napakahalaga na sa ating Panginoon yung mga gawa natin. Mao na nga ang mga tao mga kaigsuon nga dunay gibuhat nga pinasahi nga wala makita sa Dios sa ubang mga tao. Ang mga tao nga naghimo og pinasahi dili pinasahi. Ang ilahang mga ngalan gisulat gyud diha sa libro sa Hebreo kapitulo 11 nga naghisgot sa pagtuo. So atong hisgutan mga kaigsuonan diha sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 4. Ang gihisgutan dinhi mga kaigsuonan mahitungod ni Abel. Unya mato dinhi tungod sa pagtuo naghalad si Abel ngadto sa Dios og mas maayo nga halad kay kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo gikahimut-an siya sa Dios, ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel apan
Apan pinaagi sa iyang pagtuo nakigsulti gihapon siya. Versikulo 5 unya hotdo nato pagbasa ngadto sa 7. Tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala siya ngadto sa kahitasan, wala siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pa kuhaa si Enoch nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo, kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayod nga motuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, mahitungod sa mga butang nga umabot nga wala niya makita, nagmasinugtanon siya sa Dios og nagbuhat siyag arka nga maoy nakaluwas kaniya og sa iyang pamilya. Niining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibok kalibutan og nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Dinhi mga kaigsuonan, sa tulo ka klaseng tao, si Abel, si Enoch mga kaigsuonan og si Noe, pareho nga miila mintuo og Dios. Nya atong hinumduman anang panahon na wala pay magwawali. Pero doon na sila'y pagtuo. Ikumpara sa atong panahon karon, pertinan daghanang mga magwawali. Kay naa naman tas katapusang mga adlaw nga matud pasidaan sa atong Ginoong Hesukristo, manggawas na ang mga mini nga mga magwawali. Ang mga mini nga mga magwali sila sa pulong sa Dios, pero wala nila maikinabuhi. Mga pulong gyapon sa Dios ang ilang giwali. Gigamit nila ang Dios aron pagpatuo sa mga tao, pero sila mismo walay Dios. Kay ang tao nga dunay Dios nagkinabuhi man sa pulong sa Dios. Mahimong kawang ang mga sakripisyo sa mga tao nga nagwali og nagtudlo sa pulong sa Ginoo, apan mismo sila nga nagwali wala magkinabuhi niini. Sa kinabuhi ni Abel mga kaigsuonan, atong makita gyud sa Genesis ang iyang sugilanon ni Abel og ni Cain. Pareho silang managsuon. Ug anang panahon na mga kaigsuonan, wala pa'y magwawali, wala pa'y magdadasig. Gibutang sa Ginoo sa ilang hunaw kasing-kasing nga dunay Dios. Kay tungod kay ang ilang mga ginikanan naa may pagtuo og Dios, naa may pagtuo og Ginoo. Og kung ato lamang nga basahon gyud ang alang sa mga nakabasa sa sugilanon ni Abel ug ni Cain diha sa Genesis kapitulo 4, mga igsuon kos Ginoo, atong makita diha nga magtutuo gyud sila. Sa Genesis kapitulo 4, ako rang tan-awon mga kaigsuonan, si Cain og si Abel ang gisgutan gyud diha. Nga matud patungod sa pagtuo si Abel naghimo og maayong mga halad. O niya si Cain naghimo pug halad pero dili maayo. Ang gipakita diha mga kaigsuonan, pagtuo og relasyon nato sa Ginoo. Unsa naman kana bitaw, asa naman kutob ang ato ang pakigrelasyon sa Dios? Ang atong relasyon sa Dios ato bang giampingan? Taas ba tag respeto sa atong pakigrelasyon sa Dios? Taas ba ang ato ang pag-ila sa Ginoo? Importante ba gyud siya sa atong kasing-kasing? Kay kung taas kaayo ang atong pag-ila o pagrespeto o pagtahod sa Dios, kini makit-an ni sa atong paghalad. Kung moingon ta nga mahal nato kayo ang Ginoo, makit-an gyapon ni nato sa atong paghalad. Dili nato malimbungan ang Dios tungod kay ang tanan nga atong gipamulong iya mang tan-aon
diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong hunahuna, o diha sa ato ang mga binuhatan. Bisan ang tao mga kaigsuonan makahimo sa pag-ilah sa tao nga adunay respeto, adunay pagtahod. Kung ang usa ka tawo nga nagtrabaho sa iyang agalon, kung ang usa ka tawo nga nahimong trabahante ngadto sa usa ka company, ang tao or trabahante nga dunay tinuod nga respeto ug nagmahal sa iyang trabaho, makit-an gyud na sa resulta sa iyang trabaho. Ikaw ug ako nga nangalagad sa Ginoo, doon na tay trabaho. Usa sa mga trabaho diha sa pag-alagad nato sa Ginoo, ang paghalad. Paghalad mga kaigsuonan, nagdepende ni sa ato ang pag-ila, pagrespeto sa atong Ginoo. Kung giunsa nato pag-ilaw, pagrespeto ang Ginoo, makit-an na diha sa atong paghalad. Si Abel mga igsoon og si Cain pareho nga nagtuo. Pero dili sila pareho og pagbati. Dili pud sila pareho og kanang pag-ila sa Ginoo. Kay nganuman, dili man sila pareho og gihalad. Pareho silang naghalad pero dili pareho ang ilang mga halad. Ang kang Cain dili maayo, ang kang Abel maayo. Mausab sa ato ang matag kaigsuonan diha sa ato ang mga tigumanan, diha sa inyong simbahan, sa simbahan diin pod ako gibutang sa Ginoo. Atong makit-an ang mga klase-klase nga kinaiya sa tao. Adunay mga tao nga nakatugkad gyud sa Dios nga gilagaran. Aduna po'y mga tao nga kumbaga nagpadayon sila sa pagpaniid, kumbaga nagpadayon sila sa pamalandong, pagkaton. Apano na po'y mga tao nga sa ato ang pinulungan nagpalahay rasad. So dili gyud pareha og pagbati ang tao. Dili gyud pareha og kana bitang na sabdan ang tao. Ang mahitabo sad dili pod pareha og kanang gibuhat, dili pod pareho og mga buhat ang tao para sa Ginoo. Ang tao nga tinud-anay nga nagsalig sa Dios, mubuhat gyud na og pinakamaayong buhat para sa Dios. Bisan ang tao nga dunay pagsalig sa tao, kung doon na say buhaton nga tus tao nga iyang gitagaan sa iyang pagsalig, mubuhat yun nagmaayong buhat. Dili na mutugot nga maguba ang iyang pagsalig. Dili gid po na mo buhat og dili maayong buhat. Mahinungdan sa atong kinabuhi, dili gyud ta kailad sa Dios. Patuhon gyud nato atong kaugalingon ug dawaton gyud nato nga di gyud ta kailad sa Dios. Sa pagtuo nga makailad ta pinaagi sa pulong. Nga moingon tang mahal ko kaayo ang Ginoo. I love you, Lord. Di ba gigamaan gani na usa ka kanta nga I love you, Lord. O niya, daghan pagyud kaayo mga awit, mga kaigsunan nga naghisgot sa gugma nato sa Ginoo. Pero kanang mga pulong wala na'y bili kung dili na makit-an sa buhat. Dili na makit-an sa paghalad, sa pag-alagad. Kung unsa ang atong gihimo diha sa atong paghalad, doon na gyud nay resulta. Unya ang tanang resulta wala gyud na gitago sa Dios. Iyan ang gipadayag. Iyan ang gisugilon. Dunay resulta. Kung maghalad tag maayo para sa Dios, dunay may resulta. Nga ikalipay pag-ayo nato
samtang nagpadayon ta sa pag-alagad sa kaniya. Si Haring Solomon doon na siya'y mga mensahe diha sa Panultihon Kapitulo 3. Panultihon Kapitulo 3 versikulo 9. Ingon dinhi sa versikulo 9 hangtod sa 10, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung buhaton mo kini, mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Ibin si Haring Solomon, mga kaigsunan, nakatugkad siya sa kahimtang sa tao nga nag-alagad sa Dios. Ang tao nga nag-alagad sa Dios, dunag yun ay gibuhat. Og ang matag buhat nato sa Ginoo, dunag yun na say ganti. Di yun mahitabong wa na ibalos. Dunag yun na ibalos ang Dios. O niya, nindot kayo ang ipakita sad sa mensahe ni Haring Solomon kung atong buhaton ang mga halad nga maayo. Ikaw ug ako, dili na ta pwede siguro nga balik-balikan nato pagsabot ang unsay maayo ug unsay dili maayo nga halad. Ang maayo katugyod ang pinaka-bililhon, katong dakong bili. Dili sad nga moingon ta nga maayo unya wa day bili, katong mga reject. Kung moingon ta nga dunay dakong bili, dili sad tong mga rejecton nga maoy ihalad, katong dili na magamit. Nasamas usa ka wali kaniadto nga ang asawa ray nakasimba, ang bana wa kasimba. O niya, ang permero, mga kaigsunan, ang bana mo'y nakasimba. O niya, ang asawa wa kasimba. O niya, ang wali sa pastor kay mahitungod man sa pagtulunan ni Jesus. Niingon si Jesus nga, kinsa tong mahimong akong tinunan, kinahanglan magdumili sa iyang kaugalingon og magpasan sa iyang cross og mosunod kanako. Niuli ang iyang bana gikan sa maong pagpaminaw sa pulong sa Dios ug pag-abot sa ilhang Pinoy-anan, gialsa niya ang iyang asawa. Gipangutana pod sa asawa ang bana nganong gialsa siya. Mingtubad pod ang bana nganong gialsa tikaw kay tungod na sa wali ni pastor. Nga kung bisan kinsa katong buot mo sunod nako, pasanan ninyo ngayong cross. Mao nang gipas-an tikaw kay ikaw ra gyud kanunay ang cross sa akong pagpangalagad sa Ginoo. Nya pulihanay men sila simba, kinaaman sila'y mga binuhi. Sunod Domingo, ang asawa na po'y ni simba, karon ang wali sa pastor, kay naghisgot man sa pag-abag sa buluhaton diha simbahan. O niya, kinibitawng na andunay mga kinaiyas sa mga tao nga maikugon, mahinungdan, mihangyo na lang pod ang usa ka magwawali, nga bisan unsa na lang gyud ang naas inyohang Pinoy-anan, importante doon na mo'y ma-share sa atong buluhaton, ilabi na diri sa atong tigumanan. Katong mga butang nga wala na ninyo gamita, bisag wala na gyud gamit, pwede ra gyud na ninyong dadon. Kay diris ato ang Pinoy-anan, sa ato ang simbahan, ang dili ninyo magamit, basig diris ato ang tigumanan, pwede rang magamit. Ani uli sad ang asawa, o niya pag-abot itos balay, giing na niyang asawa nga padtuon kuno ka sa pastor sa simbahan. Adto nakapapuyon. Mutana pod ang bana nganong mupuyo mang pugko didto. Ingon ang asawa nga maoy giingon ni pastor nga katong wala nay gamit, dadon sa simbahan para basig magamit didto. Mao na nga dili gyud mga igsuon kana bitang malibungan nato atong kaugalingon. Kung unsa ang ato ang kana bitang
pagrespeto, pag-ila sa Dios, nakabalota kung unsay dapat natong buhaton. Nakabalota kung unsay dapat natong himuon kay nakailaman ta niya. Sa maragod sa usa ka kanabitang trabahador, ang trabahador nga dunay respeto ug paghigugma sa iyang agalon, kabalo na siya kung unsay pinakamaayo niyang buhaton. Sa atong pagpuyos kalibutan, siguruho nato nga nakailat ang Dios. Kung nakailat ang Dios, makit-a na sa tanan nga panahon nga mohalagad, mohalad ta niya. Si Apostol Juan niingon nga ang tao nga muingon nga nakaila sa Dios apan sige ragbuhat og sala, ang tinuod ana wa na kaila sa Dios, wala na kaila ni kakita niya. Maunay giklaro gyud sa pulong sa Dios sa sulat ni Apostol Juan. Mahinungdan nga sa atong pagpangalagad sa Dios, nahimong panag-ingnan or nahimo nato nga example ang kinabuhi ni Abel, ni Enoch, ni Noe, ug uban pang mga tao nga gisulat ang ilang ngalan diha sa libro sa Hebreo. Pareho sila nga nagtuo. Si Abel ug si Cain pareho nga nagtuo, pero dili pareho ang ilang respeto ug pag-ila sa Ginoo. Kung ato ra gyung sundon ang pulong sa Dios, ang pamaagi sa Dios, i-bless man gyud ta niya. Dili gyud ta mahimong alaot. Kay ang pulong sa Dios dili gyud mahitabong mapakyas. I-bless gyud ta. Kumbaga unsay ipiyal sa Ginoo malipayon ta. Daghan karon mga tao nga tan-awon sa mga tao gibless apan wala di ay gibless. Kay daghang mga tao nga mutan-aw og tao mga kaigsunan mo kaingon ta nga gibless gyud na kay daghang kwarta, daghang trabaho, daghan nga mga butang, pero ang tinuod sa ilang kasing-kasing wala sila mablas. Nganuman wala man sila kalipay kay wala man nila ang panalangin ni Lord. Wala man sila makontento. Kabantay mo nga daghan kay mga tao nga nagtuo pero wala mabless, walay panalangin. Kay nganuman, nahimo silang ulipon sa kwarta. Nahimong ulipon sila sa mga butang sa kalibutan. Ang kusog nga gikan sa Dios, ang kaalam gikan sa Dios, ang mga abilidad, talentog uban pa nga gikan sa Dios, gigamit nila sa dili pag-alagad sa Dios, kundi gigamit nila sa pag-alagad sa mga butang sa kalibutan. Ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Ang kusog maayong panglawas. Pero ang nakaproblema mao ni mas naalagaran sa tao ang butang kaysa Dios. Pero lahi ang kang Abel, lahi ang kang Abelias. Kay ang unsa may naa niya, dili biya siya kaani og mayong ani kung wala siya maghago. Dili pod siya maghago kung wala say kusog. Ug ang tanan nga naa kang Abel gikan sa Dios. Sa dihang minggamit si Abel sa tanan nga naa kaniya, duna siya'y mga bunga. Ug ang pinaka maayong bunga iya kining gihalad sa Dios. Ug sa atong panahon karon, sumala sa sulat ni Apostol Pablo, dili tanang tao naghalad og mga maayo para sa Ginoo. Dunay mga naghalad pero ilang kasing-kasing dili maayo. Even sa panahon ni Ginoong Hesus, dunay mga naghalad apan ang ilang mga halad ilang gikumpara sa mga tao.
Ang pulong sa Dios sa kinabuhi ni Abel nagdasig kanato sa paghimo og pinakamaayong halad at tubangan sa Ginoo. Kini mo resulta gayud og tinuod nga panalangin. Dili ka kabsan, nga matud pa dili ka kabsan og pagkaon, mapuno kanunay abot ang imong makamalig ug manubra ang imong bino, ang imong kadasig. Doon na kay gugma, damor kang mahigugma sa Dios. Kay ang bino nga giskutan diha mga kaigsuonan, ang buhat or ang presensya sa balang espiritu. Ug ang bunga sa balang espiritu mga kaigsuonan o sa tanan gugma. Naakay pagkamatinud-anon, mapailubon ka, mapaubsanon, nakay pagpugong sa imong kaugalingon. Sa kinabuhi usab ni Enoch mga kaigsuonan, kung imo sang tan-awon ang kinabuhi ni Enoch mga igsuon, imo usab nga makit-an nga ang iyang kinabuhi kanunay naghimo og mga butang nga makapahimuot sa Dios. Usa sa mga gitudlo sa Ginoo sa atong pagka-Kristohanon, sa atong pagkatinun-an mga kaigsuonan kos Ginoo, usa sa mga makapahimuot sa Dios nga halad kanang pagbuhat og maayo. Pagbuhat og maayo. Kay usas mga makapadasig, makapalig-on sa atong kinabuhi sa pagpadayon og buhat og maayo og pagtabang ang kinabuhi ni Enoch. Nga matud pa mga kaigsuonan, tungod sa pagtuo wala mamatay si Enoch, gidala ngadto sa kaytas-an, wala siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nagingon ang kasulatan, sa wala pa kuhaa si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Kay sa diha nga mingduol si Enoch, mingduol siya dili pinaagi sa iyang nakita, kundili pinaagi sa iyang pagtuo sa Dios. Daghan man karon nga nakaalagad, kumbaga naahat na lang pagpangalagad tungod sa nakita. Daghan kaayong nakaalagad tungod kay naa sila'y nakita. Nakakita sila mga milagro, nakakita sila og kanabitang mga panalangin, kumbaga natanyagan sila. Kabantay mo nga daghan kayo mga tao nga kumbaga sa ato ang panahon o sa ato ang pinulungan naahat sa laing pinulungan, napugos na lang og pangalagad tungod sa milagro. Pero kung wala pa'y milagro, di gyud ka pangalagad. Lahi ang tao nga mingduol tungod sa pagtuo. Ang pagtuo mga kaigsuonan, nakadungog siya sa mga mensahe nga wala pa niya makita. Og bless kayo ang tao nga mingduol sa amahan, nangalagad sa amahan, nga mingtuo sa mensahe bisag wala pa'y resulta. Kay sa iyang pagpadayon mga kaigsuonan, gikahimutan sa Dios. Munang dili ta maluya sa pagbuhat og maayo, sa pagtabang sa uban, labi na gyud sa buluhaton sa Ginoo, kay ang pasalig sa Biblia 100% matuman. Mudawat gyud ta ganti. Nya unsa may makapahimuot nato, unsa may makapahimuot sa Dios sa atong kinabuhi. Sa Hebreo kapitulo 13, kung muadto kas unahan nga mga kapitulo, versikulo 16, kini gibutang gyud na sa gidasig ko sa Ginoo nga ibutang gyud na sa among pastor license, kanang Hebreo kapitulo 13 versikulo 16. Ayaw kalimot pagbuhat og maayo, pag tinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Daghang mga tao nga nagsimba pero dili maayog binuhatan sa ilang Pinoyanan. Dunay mga babae o asawa nga nagsimba ni adtog simbahan pero
walay respetos bana. Insultador. Kumbaga, kusog manginsulto. Unsa man kuno'y ganti nga madawat. Maunang na ay mga asawa nga way kalinaw. Wala kulang og kalipay. Kay ngano man, wala maalain ang ilahang pagbati. Wala kahimot sa Dios ang ilang manghalad. Kay ang gipangita sa Dios ang pagbuhat og maayo. Kumuingon tang buhat nga maayo mga kigsunan, ang gipasabot ana, ang bana maayo og buhat ngadto sa iyang asawa, ang asawa maayo sad og buhat ngadto sa iyang bana. Ang mga ginikanan maayo og binuhatan ngadto sa mga anak maayo og binuhatan ngadto sa mga ginikanan, ug ang mga igsoon maayo og binuhatan sa iyang isig ka igsoon. Ug pagtinabangay, dili kay magkwintahanay, dili kay kana bitawng usay tawag ana sa uban nga mga pulong kanang magkwintahanay. Ya moingon nga ikaw na sad magkwinta sa iyang nabuhat, nagkwinta sa iyang kahago. Dili dapat ta malimot sa pagbuhat og maayo. Dili ta dapat malimot sa pagbuhat sa pagtabang. Maunang dunay mga sulat si Apostol Pablo ngayaw kalimot sa pagtabang o paghatag, labi na gyud sa inyong isig ka magtotoo. Kay sa inyong pagbuhat niini nalipay ang Dios. Ug sa dihang nalipay ang Dios mga kigsunan, hinumduman nato ang gitudlo sa Biblia sa kinabuhi ni Enoch. Nga sa wala pa siya kuhaa, nakapahimuot siya sa Dios. Kung ikaw ug ako nakapahimuot ta sa Dios, ang mukuha nato ang Ginoo. Pero kung ang atong ginabuhi wala makapahimuot sa Dios, ang mukuha nato demonyo. Tinuod na. Unsa man po'y mga gikinahanglan nato aron makabuhat tag mga maayo. Dapat naatay pulong sa Dios. Kay usas makaayo sa atong kasing-kasing pulong man sa Dios. Nya atong hinumduman, duha ra gyud ka pulong ang kalibutan. Ang naas kalibutan, duha ra gyud ka mensahe. Duha ra ka klase. Gikan sa Dios, gikan sa yawa. Maunang naas kalibutan, mga kalibutanon, mga kailayan. Bisan og insakto pa ang ngalan sa relihiyon. Apan kun ang kinaiya, ang pinulungan, binuhatan, kalibutanon, dili na gikan sa Dios. Pero kung ang atong kinabuhi nakadungog kanunay sa tinuod nga mensahe sa Dios, mabag-o gyud atong kasing-kasing. Muna si David ningon siya nga, bulahan ang tao nga dili maminaw, sa lain nga pinulungan dili mohatag, sa ilang igdulungog, sa ilang dalunggan, ngadtos mga pulong sa dautan. Bulahan ang mga tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan, ni mosunod sa mga taong wala mo ila sa Dios, ni makig-abin sa mga taong makasasala. Unya, unsa may gipakita sa Ginoo sa sulat ni David, ngadtos mga tao nga wala maminaw sa mga dautan. Ang tao nga wala maminaw sa dautan, nabisi sa balaang kasulatan sa versikulo 2 sa Salmo kapitulo 1. Ingon dinhi mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, basahon gud nato kining Salmo 1 versikulo 2. Ingon dinhi nga, maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Ug mao ni gidasig ni Josue nga miingon ang Dios kang Josue, ayaw kalimti ang balaod, tun-i kini adlaw ug gabi. Ug pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini, ug magmauswagon ka. Ang tao nga muuswag
nahamtong. Ang taong hamtong makadungog og bati nga istorya dili na entertainon. Pero ang taong dili hamtong sit pagani tagdo na. Muna nga sa imong simbahan na gani mga bati nga sumbong diha sa imuhang mga kaigsuonan, ayaw taon pagpa-impluwensya, ayaw na tagda, palayuan ang mga tao nga sige rag sultig mga basura, kay dili na mo imong gikinahanglan aron makapahimuot ka sa Dios. Kay ang tao nga sigig paminaw og bati nga mga pulong, dautan nga mga pulong, dili mabag-o ang iyang kasing-kasing, dili mausab ang iyang kasing-kasing aron unta makahimo siya mga maayong buhat samtang buhi pa siya. Kay ang tao nga makahimo og mga maayong buhat katumang mga tao nga naayo ang ilang kasing-kasing, nawagtang ang kasuko, nawagtang ang pagdumot, nawagtang ang kasilag, mihari ang gugma. Ang tao nga nahigugma kanunay mulikay, dili makig-away. Mauna ang gipakita ni Jesus, dili siya makigharong sa mga parisiyog sa disiyo. Di siya makigharong. Wa man tay makuha sa mga taong tigpakaroing nun. Wa tay makuha nga maayo, nga makatabang nato aron makabuhat tag maayo ug makatabang samtang buhi pata. Munang dili nato tugutan nga ma-impluwensyahan ta sa lain nga pinulungan, dili nato tugutan nga matakdan ta sa mga batao nga wala magkinabuhi sa pulong sa Ginoo. Ayaw gayod tuguti nga makighugoy-hugoy ka sa mga tao nga muangkong Kristohanon apan bisyoso. Mo na yung mga pasidaan sa Biblia. Kay ang atong gipangita mga kaigsuonan, unsa may mga pamaagi aron mahimo natong example si Enoch. Ang pamaagi, kinahanglan ang atong kasing-kasing unahuna puno sa pulong sa Dios. Unsa may mga pamaagi aron mapuno ang atong una-una kasing-kasing sa pulong sa Dios, magtuon tag Biblia, magbasa ta, magpatudlo ta. Unya diha sa atong pagpatudlo, musingit man gyud nang dautan nga mga pulong, ayaw entertain na. Kay maura na magkapaluya. Unya si Noe, sa kinabuhi ni Noe mga kaigsonan, nagdasig nato nga bisag unsa pa na kalisod, alang nato imposible. Kung dunay mga sugo ang Dios nga imposible kaayo natong buhaton, buhata ra gyud. Kay ang Dios nagsulti ana. Tanawa ra gyud ang usa ka mananagat. Miingon si Jesus, iit sa inyong dagat, sa inyong dagat, iit sa inyong pukot dito sa dagat. Unsa ang tubag sa usa ka taong mananagat? Adlaw o gabi nanagat mi, pero wa mi kakuha. Unya kung imong lantawon katong mga tawhana, speaking about pagpanagat, master na sila kaayo. Pero ingon siya, apan tungod kay imuhang sugo, among iitsa, among itaktak ang pukot sa dagat. Sa diha nga ilang gihimo ang sugo, dunay resulta. Kung ikaw ug ako nakadungog ta sa sugo sa Ginoo ug ato ning gihimo, sultihan ti ka, dunay gyud nay resulta. Ug makapila nako ni masinatii sa akong pagpangalagad sa Dios, mao hinungdan sa akong pagkakristohanon. Mupursigi gyud ko nga mutudlo, bahala ng mga tao, di mo sanong, importante akong gitudlo. Kay ako nakasiguro, in 100%, ako makagarantiya, kung ikinabuhi ra gyud sa tao ang unsay pamaagi sa Dios nga naa sa Biblia, makakita gyud ang tao sa tinuod nga resulta. Pero kung ang tao
mutuo kunuhay sa Ginoo. Pero mas naminaw sa laing tao. Sultihan ti ka. Di gyud na moswag. Di gyud na moswag. Mao na nga si Noe nakadungog sa sugo sa Dios. Alang nato mga kaigsunan, imposible kayo nga gipatukot, gipagama siyag arka, taliwala sa hulaw. Unya, tuwa pagyos bukid. Wala pagyoy tubig ni dagat nga moabot dito. Siguro kung sa atong panahon mga kaigsunan, suguon ta, unsa kaha ang atong bation kung wala gyud ta kaila Ginoo. Like example, kanang paghalad, damor kang mohalad, damor kang panalanginan. Speaking about ikanapulo, daghan kay nagreklamo ana. Alang sa mga tao nga naas kalibutan, ang nakadawat mahimong maoy bulahan. Pero alang sa Dios, ang mi hatag maoy gibulahan sa Dios. Pero daghan kay mga Kristohanon, wa kaapas ana. Di pa malandungi kuno na. Kumusta naman ang atong pagkakristohanon? Sa matag sud sa bag-ong tuig, kanunay gideklarar sa mga tao nga dunay pagtuos Ginoo og blessing. Di man na magsalir mga kaigsuonan nga kanunay kang nagdeklarar blessing, ang uban girebuke pa ng kalisod. Muingon pang uban sa ngalan ni Hesus, ikaw nga kalisod, gibadlong ko ikaw. Ikaw nga kalisod, gihinginlan ko ikaw. Unya naapay mga speaking tongues nga paghimuon. Magsigig badlong. Unya wala mo buhat sa pamaagis Ginoo. Wag yapoy resulta. Pero bisan kung silent lang ka, nga nagdaig sa Dios, nga nagpasalamat sa Dios, og kalipay nimo ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios, i-bless ka. I-bless ka. Ako makagarantiya tungod kay ming tuo kus minsayes Ginoo nga di mapakyas. Daghan kayo mga tao nga nagtestimony kaniadto, pero sa akong pagka-Kriston kaniadto wala kay koy pagtuo. Kay ang akong pagtuo kaniadto mas tinuod, mas gibless tong nakadawat kaysa nihatag. Pero sa diha nga nakadungog og wali, iko nga sa sige kog panarbaho, sige kog balin-balin og trabaho, purdoy mangyapon. Unya gawas pa ni ana makaamo kog perting isuga. Nya batig batasan perting siruka. Iko nga murag di man gyud ni panalangin. Ngita kog simbahan. Lakawon gud nako ng simbahan para makasimbar ako kay wa ko ikaplite. Kanang city limit si Bulan Kalugtugan. I think Kalugtugan ba to? Basta kay naay bukid diha gikan sa tilimit si Bulan, paingog bukid nga lakaw na kog uska oras. Nya gikan sa city limit ya si Bulan, paingon dito sa Daro, Dumaguete, lakaw na ko ng uska oras, bali duha ka oras na kong lakaw, agi-agian pa kog mga tricycle, mga motor, mga sakyanan. Paabugan pa ko kay diha nga karsada sa una gikan sa city limit, paingon atong bukid, nalimot kog unsa to nga barangaya. Di pa man na simingto, kuan pa man balastro. Nya kung way ulan, haskang abuga. Magdagan ra ko diha, lakaw ko para makasimbar ko. Pag abot diri Cebu, ngita dayong kog simbahan. Unya kanunay ko madunggan. Sulay ang Dios. Tuod gisulayan ako ang Dios. Sumala siya ang mensahe. Nangutang ko ug akong gihatag ni pastor. Tinuod na. After ana
Gioferan ko sa akong amo nga paeskuylaon. Tinuod nga gipaeskuyla ko niya. High school. Diha ko sa Abiliana National High School mi graduate. Paeskwelahon pa ko niya Giove. Pero dito ko naka-eskwela sa State University, sa Negros Oriental State University sa Norso. Nga walay ginikanan nga nagpa-enroll, nga nagsuporta. Gani sa time nga ako nag-eskwela college, nag-eskwela ang akong papag high school, o niya nangayo pa na kong kwarta. Ning angat kog bukid kay mangayo kog kwarta, apan ako nanooy gipangayuan kay doon na pud say assignment ug project. Wa ko limot gyud. Pero mao ni, sa diha nga hugot ko nga misunod sa Biblia, wala ko pasagdi ni Lord. Nakagikog sakit, nakagikog kanser, nakurintihan ko. Daghan nga mga panahon higayon. Kung walay Dios, patay na ko. Pero nganong giampingan ta para magpagamit ta niya? Usa ka maayong ehemplo ang kinabuhi ni Abel, ni Enoch, ni Noe. Unsa may atong dapat makatunan o nga mensahe nga angay natong tipigan sa kinabuhi ni Noe? Bisag unsa pa na ka-imposible, basta ang Dios na gani ang musulti, buhata. Trabaho Ayaw padalag hulhog sa nga mga dautan. Kay walay lain nilang misyon ang pagguba og pagkawat og pagpatay lang. Ayaw padala. Ayaw, dili na to ihatag ang atong dalunggan. Niyang atong panahon sa mga tao nga naas kalibutan. Kinsa man ang mga tao nga naas kalibutan, ang uban ana naanas mga simbahan. Pero ang mga pagtulunan, wala na magikan sa balaang kasulatan. Daghan kay mga tao ron nga nagwali, nagpuyo ra. Daghan kay mga taong nagwali-wali mga kaigsuonan, nagbasag Biblia, nagsangyaw-sangyaw mga kaigsuonan. Pero ang ilang asawa, dili nila asawa. Unya, mga igsoon, klaro naman kaayo unta ang mensahe sa Dios sa Biblia. Nganong dili man nato seryosohon? Tungod ba sa mga butang na disturbo ta? Tungod ba sa mga butang mga kaigsuonan nga biyaan ra? Mga igsuon, ako mga pag-ampo sa kinabuhi ni sa kaagi ni Abel o sa kaagi ni Enoch o ni Noe. Ako mga pag-ampo nga murag enough na dapat kanang insakto na nga makabuhat tag maayo o makatabang ta labi na sa atong isig ka magtuto. Labi na gyud sa trabaho sa Ginoo. Diri sa atong programa mga kaigsuonan, daghang mga tao nga gigamit sa Ginoo. Og ang tanan nga gilang gibuhat, di na kalimtan sa Ginoo. Kaya ang ilang gihimo miresulta og kabag-uhan o kausaban sa kinabuhi sa tao. Kung unsay imong nadunggan nga imposible, ayaw pagbagulbol, ayaw pagreklamo. Mangayo tagtabang og giya sa Ginoo nga bisan gamay nga porsyento sa kinabuhi ni Noe makabaton ta. Nga Lord, tagai ako bisag gamay lang nga porsyento sa kinaiya ni Noe.
aron makabuhat ko og mga buhat nga imposible kaayo sa tao, apan diha nimo wala gayo imposible. Kay imagine gipabuhat sa arka. Nahuman nila sa pagbuhat ang arka nga pila ra ka buok sila. Lisod biya ang pagbuhat og arka sa ilang panahon. Walay mga heavy equipment. Dili pareho karon mga kaigsuonan nga naanay crane nga mualsa. Daghan ang mga tao nga pwede nimong masugo. Pero daghang mga tao nga pwedeng masugo. Pero nganong lisod kayo ang paghimo? Okay. Ako asa nga ipasod ang kuan ha. Mubalik ko kay doon ako'y kuhaon kadali lang. Nahugasan sa hamili mong lugo, wala'y saman, kani mo kang gamay. Okay, salamat kayo sa kuano pagpaabot. Padayon ta mga kaigsuonan. Doon na ragi pangita kong asawa ay sa among lugar daghan kayong sulom. Anya sa mong higdaanan daghan kuno kayong sulom. Nya before sila mga tulog magbasa na sila may Biblia. Na dili sila mahimutang ang magbasa nga magsubay-subay po ng sulom kanang subay. Kay diri magut sa gibutang sa Ginoo diri sa mo ang Pinoy anan diin kami gibutang sa Ginoo. Duol mig kawayan. Gani sa miagi nga bagyong Karen unya na pag ito'y mga bagyo nga nagsunod, medyo ang atop sa among balay na tumbahan gyud sa mga kawayan. Nya mo na nga karon ako pong hinahinay gyud gianam ra kog po ang kawayan kay mabunalan mapud ang atong antina sa FM radio. Sinana ka sakripisyo gyud mga kaigsunan nga kuan kanang sitwasyon. Pero kanang tanan kabahin na sa atong pagpuyos kalibutan. So balikan nato mga kaigsunan sa atong kinabuhi, unsa may mga nahimo natong imposible nga kana bitang lisod kaayo nga tuuhan pero imo gyapon gihimo tungod kay tingog sa Dios, tungod kay mensahe sa Dios. Usa sa mga problema mga kaigsunan ng tao murag insakto kaysa Ginoo. Bless kaayo ko sa kinabuhi ni Abel. Bless kaayo ko sa kinabuhi ni Enoch. Bless kaayo ko sa kinabuhi ni Noe. My prayer nga kung unsa ang ilang kinaiya ihatag sa Ginoo sa kuha. Kung unsay gihatag sa Ginoo sa kuha, ako pong gipangayo sa Ginoo nga inyo sading masinatian. Kay mao ni pinaka-importante. Doon na tayo tinuod nga kinaiya nga atong nakatunan nga naambitan diha kang Kristo. Sa atong pakig-uban sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, ako nagtuo nga gipanalanginan mo pag-ayos Ginoo. Usa sa mga panalangin nga dili nato ibaliwala kanang nakasabota sa Dios. Gitagaan tag panahon nga mahimo mabuhat nato ang mensahe sa Dios. Usa nga nakapadasig nato sa kinabuhi nato karon, ang kinabuhi sa mga tao nga gisulat des Biblia, si Abel, si Enoch, si Noe. Og atong nakatunan o unsay mga gitudlo sa balaang kasulatan nga maoy makapahimot sa Dios. Kini gisulat gyud na diha sa Hebreo kapitulo 13 versikulo 16. Ayaw kalimot, ing na imong tapad ayaw kalimot sa pagbuhat og maayo og pagtinabangay kamo. Ang tao nga motabang mga kaigsuonan tabangan usap. The word pagtinabangay vice versa. Gitabangan ka, nahimo kong instrumento
sa pulong sa Dios, ang Dios nagtudlo nga ikaw mutabang usab sa laing bahin sa kinabuhi sa mga taong nitabang usab nimo. Pag tinabangay, pag hinigugmaay, pag inampuay, maunay imong makitaan, maunay atong makitaan sa sugo sa Dios nga atong gilagaran sa balaang kasulatan. Nagampo ko sa Dios para ninyo, nagampo sad mo sa Dios para nako ug sa akong pamilya. Gihigugma ko kamo, ingon nga kamo nahigugma ka namo. Mao na nga usa sa mga gipakita mga kaigsuonan, ibutang nato ni sa atong kasing-kasing ang mga imposible dapat atong buhaton. Kay ngano man sugo man sa Dios. Kana bitang paghigugma sa imong kaaway, lisod kay nang buhaton. Apan kay sugo man, buhata. Unsaon pagsugod sa paghigugma sa imong kaaway. Sugdi diha sa imuhang pagpaubos. Sugdi diha sa imong pailob. Unya tabangi imong kaugalingon, inga imong ilikay, imong ilayo. Mao nang naay mga pagsulay, layo kas mga pagsulay. Sa unang panahon mga kaigsonan, sa unang higayon nga gipatukod ko sa Ginoo simbahan, kaingon ko nga di gyud siguro matuman, di yun mahimo. Kay lisod kayo. Ibin gani ang paglid og tao perting lisura. Perting yung lisura. May pay mamuhi kag baboy, mamuhi kag baka, mamuhi kag kabaw, bisag pila pa kaysa usa ka tao nga mohimog desisyon sa iya. Dunay usa ka tao nga miingon nga may pa magbuhi og 50 ka buok turong baka kaysa usa ka tao nga patuohon ka pero ilaron ra di ka. Lisod kayo kanang mudala kag mga tao perting lisura. Apan tungod kay sugo man sa Ginoo, dili ko kabaliban. Angay na kong antuson, angay na ko nga buhaton ang pagpaubos, pagpailob, paglikay kay sugo sa Ginoo. Maghiskot kag kabugaton sa pagdumalag minister perting yung bugata. Ay mga tao nga wa pa gani kasi nati pero murag suwito na. Wa pa gani nahimo pero murag daghan na kay nahimo. Pero kanang tanan sa atong kinabuhi ingon nga kana bitang tao ta muingon gyud ta nga imposible nga makadala tag tao. Pero tungod kay sugo man nimo Lord, tabangi ko sa pagpaubos, tabangi ko sa pagpailob. Kay damor kang magpaubos, damor tang magpailob, damor tang makabuhat og maayo. Usa sa mga ilhanan nga nakabuhat kag maayo, atubangan sa Dios kanang nakabuhat kag mga buta nga imposible nimo kaniadtong mabuhat. Sunod nga tao mga kaigsonan sa libro sa Hebreo. So ato ra gyud nang hinahinayon mga igsoon bisag dili ta kahuman karon ngadto sa bersikulo 14. Importante kayo na mahimay-himay, mapisa-pisa mga kaigsonan kining Hebreo.
Kay naadiha ang mga ngalan sa mga tao, kahimtang sa mga tao, nga na mahimo natong panag-ingnan, mahimo nato silang example. Like ni Enoch, like ni Noe, mga kaigsunan. Unya, si Abraham. Sunod si Abraham, versikulo 8. Time pa, kanisa si Noe. Versikulo 7. Tungod sa pagtuo na mati si Noe sa mga pasidaan sa Dios. May tungod sa mga butang nga umabot nga wala niya makita. Wow, no? Wala na to makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios og nagbuhat siyag arka nga maoy nakaluwas kaniya. Og sa iyang pamilya ni ining paagiha gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan og nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Kanus mi resulta og pagkamatarong ang iyang pagtuo sa dihang nagmasinugtanon siya. Mao na nga gilig-on ni Santiago, faith without works is dead. Kon ang pagtuo walay buhat, dili ubanan og buhat, patay. Bisag kapilata mo ingon, pinaagi sa pagtuo Kristohanon ta, magtotoo ta, mga tinun-an ta, pero ang atong binuhatan layo kayo sa gitudlos Biblia, pertinang pataya. Munang way tinuod nga Kristohanong naglibin-libin. Walay tinuod nga Kristohanon nga nagpuyo-puyo. Walay tinuod nga Kristohanon nga hangtod karon bisyoso gihapon. Dapat kaantigutang mapailo. Dapat kaantigutang mupaubos, muantos. Bahala na ng uban nga mo kumpara sa ilang kaugalingon sa imong kinabuhi. Basta sa atong kinabuhi di ta mo kumpara sa uban. Kay ang tao nga dunay mga reklamo tig pangumpara man na. Sa ilang hunahon nagkasing-kasing murag ngilngig na ang ilang nahimo, mas maayo na ang ilang nahimo kaysa imong nahimo. Munang sa atong kinabuhi sultihan ko kamo. Kung duna kay nabuhat, duna kay nahimo, ayaw na ipangumpara ni bisan kinsa labi na sa imong pastor. Kaya mahitabuan na mas abilidaran ka kaysa imong pastor. Ang mawagtang ana ang imong respeto, ang imong pagtahod. Unsay makapawagtang sa atong pagtahod, sa atong isig ka magtotoo, labi na sa mga alagad sa Ginoo, kung magsugod na tagpangumpara sa atong nahimo kaysa ilang nahimo. O ingaw na ka, busy ka ay ko, pero kanang pastor dili busy. Mura si Marta ba? Nga gikumpara na niya ang iyang kaugalingon, kadungog mo sa kahimtang ni Marta o ni Maria. Nindot man ang gibuhat ni Maria, ang trabaho ni Maria kay makakaon sila. Ang problema lang, kay nagbuhat siya nga nangkumpara siya sa gibuhat ni Maria. O sa may gibuhat ni Maria, naglingkod nga naminaw. Samantalang si Marta, nagkapuliki sa iyahang pagluto, sa iyang pag-andam para sa ilang pagkaon. Kung doon na kay gibuhat, buhata sa paagi nga nahimaya ang Dios. Dili kay buhaton nato na aron mahimaya ta, idaygon tas mga tao. Mga igsoon, magbantay ta. Kay mubo ra kayo ang atong kinabuhi sa kalibutan man. Gamay ra gyud kaayo ang atong panahon sa kalibutan. Siguro kung ato ra gyud pamalandongan, bag-o pa lang sa ato ang kinabuhi. Nga ga-eskwela patag elementary, giatiman pata karon, kita na poy ni atiman. Sa una kita atiman patas ato ang mga ginikanan. Kana bitong magsudong ko sa mga kabataan. Kung akong balik-balikan ang pagkabata sa una, murag kagahapon pa lang nahitabo. Munang ampingan nato ang atong pagpangalagad sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kung Kristohanon na agyapos kalibutan.
Ang kinabuhi ni Abraham mga kaigsunan, versikulo 8, tungod sa pagtuo misugot si Abraham sa dihang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya, gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Kani imposible kaini siya. Mura kung ikaw ang gabuhat ani ba, unsa kahay isulti sa imong mga igsuon. Kumbaga sa pinulungan lang nato murag naglatagaw ni si Abraham. Kay imagine na, wala siya masayod asa siya paingon. Nilakaw ni biya ra sa siyang nasod nga nilakaw siya nga wa say direksyon. Nganong iyan ang gibuhat? Tungod kay doon na say pagtuo sa Dios. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya. Ingon nga usa ka langyaw. Kanang langyaw kanang dili rehistrado sa maong nasod. Kanang dili ka, wala ka marehistro diha ba? Kung sa ato arang nailhan mga puriner ni si Abraham sa maong nasod. Pinaagi sa pagtuo mipuyo siya sa nasod nga gisaan sa Dios kaniya, ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda sama ni Isaac og ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa siyudad nga ang Dios mismo maoy nagplano og nagtukod, mao kini ang gisudad nga ang mga patukuranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod og tigulang na siya kaayo. Og si Sarah dili na makapanamkon, misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang saad. Bisan siya daw patay na, gayod mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug mga balas sa kabaybayonan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaan sa Dios apan sila bisan layo pa kaayo nakita na nila kini og kahinangop nila may ila sa dayag nga sila langyaw og lumalabay dinhi sa kalibutan. Nya taas gyud ni siya, abot ni siya sa versikulo 19. Ingon dinhi 14. Katong nagsulti sa ingon nga nagpahayag matinaw nga nangita sila og usa ka nasod ilang kaugalingon. Wala sila maghuna-una sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghuna-una pa lang sila niini makapauli unta sila. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilahang pag-ila kaniya nga ilang Dios kay nag-andaman siya usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios pinaagi kang Isaac makabaton kag kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Kanang tanan imposible kaayo. Posible kayo Sa ato ragong kinabuhi mga kaigsunan, kanang pagkinabuhing balaan, imposible kina. Apan tungod kay mensahe man sa Dios. Ato nang barugan. Ato nang ipadayon. Kay dili sayon ang pagkinabuhing balaan. Kay dihas pagkinabuhing balaan daghan pang mga doktrina nga mo kanang mo lubog. Na ay mga doktrina mga kaigsunan nga moingon nga tao ra makasala ra gyud. Dios ray balaan. Gani daghang mga santos bisyoso gyapon. Na santos ra noong namatay.
Pero buhi pa, wa gyud, di gyud makita ang santos. Mga igsuon, mga doktrina na nga makapalubog, mga mensahe nga makapaluya. Unsa may angay natong buhaton? Ilikay nato atong kaugalingon sa mga mensahe nga dili makapalig-on. Hinuon ang atong kaugalingon, iduol nato sa pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Ang problema, daghan kaayo mga Kristiyanon nga wa nay panahon sa Biblia. Maor nay akong nakita gyud. Ang problema mga kaigsunan mao ni, daghan kay mga Kristiyanon nga di gyud seryoso sa Biblia. Tinuod gyud ni. Pipila lang ka mga Kristiyanon nga seryoso sa Biblia. Ang tao nga seryoso kay sa Biblia, sumala sa Ginoo, gipauswag yun niya. Unya sa dihang gipauswag, daghan pong kanang matud pa mubato. Kay ang tao nga gipauswag sa pagpangalagad sa Dios pinaagi sa Biblia, mga igsuon kos Ginoo mamunga man gyud na niya batuon sad, kumbaga dauton sad. Kung namunga ka, kung miuswag ka, dauton ka. Ang problema kung ikaw mo'y nanaot, kanang gikumpara na nimo ang imong kaugalingon sa mga tao, mao na nay problema. Mao na nga sa atong kinabuhi mga kaigsunan, like ni Abraham, gusto sa Dios nga dili ta magsalig asa ta karon, unsa ta karon. Kung giingnan ta sa Ginoo nga alagari ko, alagaran na to ang Dios. Kung unsa man ang gipiyal sa Dios nga trabaho, mapanegosyo, mapatrabaho, unsa may gipiyal sa Ginoo nga mga kabtangan o mga butang, gamitan na para maalagaran nimo ang Dios. Ayaw gamita ang Dios para makaalagad kas butang. Kay mahitabo ana mga kaigsuonan, makasampit rag Dios na ay sakit. Makaalagad rag Dios kung dunay mga dili na maayo sa doktor. Ang mahitabo, maniid na lang ka anang mga hiling-hiling diha. Mapugos na lang kag pagpangalagad tungod sa milagro. Pero ang bisihanan sa tinuod nga pagpangalagad, mautong nakadungog sa pulong sa Dios, bisan wala pa makasinati, bisag wala pa makakita, apan tungod sa pagtuo, mipadayon sila. Kining Hebreo ato ning ipadayon mga kaigsonan sunod nga live nato ugma adlaw nga Bernes, sunod karong Sabado na may feedings, mag-feeding mi dire sa Kalugtugan, unya magdagyaw po mi sa simbahan, diha nato ibutang ang simbahan. Unya mayingog ko nga God's timing gyud siya, kay ang simbahan nga gihatag sa Ginoo nga gihimong instrumento si Brother Moses. Ang simbahan duol ra gyud sa antina sa FM station. Nga inigsimba mga kaigsunan, madungog ra pod, makunik ra pod na sa FM station. Kay duol ra man kaayo ang simbahan, gatapad ra ang simbahan og ang tower sa FM station og ang ato ang studio kani. So dili kaayo taas og kurente or wire ang gikinahanglan. Unya lihok yun sa Ginoo ako nakita. Trabaho yun ni sa Ginoo. Kay pagbutang og FM station, duol ra ang atong recording studio, duol ra ang atong wifi, unya ang atong gigamit nga wifi, Starlink wifi. Dalaygon ang Dios. Unya duol ra sad kaayo og ang simbahan nga gihalad, gihatag kana bitong gihalad sa Dios, duol ra kaayo. Mo na nga karong Sabado magdagyaw magbayanihay mi, dagyawanay mi. Unya nagsabot na sad mi nga mag-feeding, magpakaon sa mga kabataan.
Unya kung madayon ang ato mga kaigsunan nga ako ang mga kaubanan nga gikan sa syudad, gikan ka sa Kantipla, gikan sa Sudlondos, magkahimamatay may ugma diri sa Sabado. Og ugma makalive pa ko, pero sa Sabado tan-aw nako kung makalive ako di pagka Sabados gabi. Pero kining ato ang panag-uban sa Hebreo Kapitulo 11 ato ning ipadayon. Ako nagtuo nga ang Dios nagpanalangin na nato. Og damurtang panalanginan sa Dios kun bisan sa mga imposible nga mga gisugo sa Ginoo sa atong kinabuhi, ipadayon nato. Awit makalangit ni dapit diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko, ang ato ang hisgutan nga mga pulong mga kaigsuonan ato rin ipadayon sunod nga live. Og padayon natong i-share ang ato ang programa ngadto sa atong mga kaila. Og ang Dios nakakita sa atong gihimo, magpanalangin sa matag usa. Usas ako ang ikadasig mga kaigsonan, kana gyung langit ato ang sintrohon, kana bitaw makasulod tag langit. Mao bitaw nang nakasahalad si Abraham kay nagtuo siya og syudad, nagpaabot siya sa syudad nga way katapusan. Ug ikaw ug ako mao nay dapat ibutang sa atong ulo, sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing nga dunay bag-ong syudad, bag-ong Jerusalem, apan walay bisan kinsa nga makasulod didto nga hugaw ug binuhatan. Hugaw kinaiya. Maoy hinungdan ikaw ug ako samtang buhi pa, gigiyahan gyud ta. Bless kayo ka ug bless kayo ko, bless kay tang tanan nga gigiyahan ta sa Dios sa pagkinabuhi sa balaang kasulatan. Si Celia Tabanaw, tinuod gyud na pastor, pamaagi gid na sa Ginoo. Si Elmer Canelio, imen daghan ko og na katunan sa imong mga pulong bahin sa Ginoo, pastor. Dalaygon ang buhing Dios, amen. Si Maria Masida Katakutan, God bless pastor, na ako'y maestra sa una katakutan. Salamat sa Ginoo. Sister Maria Masida Katakutan, salamat kaayo Ma'am Maria, ang Dios magpanalangin. Si Ate Ars, yes Lord, hallelujah. Si Emily Calago Remorta, amen, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Napadayon natong i-share gyud ang ato ang programa ato sa ato mga kailagigala kay maunay ikalipay gyud sa Ginoo. Kay kana bitang ang tinuod nga tabang nato sa atong isikataw, kana mang makadungog sila sa pulong sa Ginoo nga nahimo tang instrumento. Kay wala na ilaing makalabaw pa nga tabang mga butang sa kalibutan kun ang pulong na sa Dios imong ikapaambit na sa mga tao nga nanginahanglag Dios. Oras sa itong programa alas 9:05 sa kagabion. Sa manay mong mga ginaampo karong adlaw o katong mga namaging mga adlaw, kaayuhan ba? Sa imong mga pamilya, kaayuhan sa imong balatian. Ang milagro posible. Kung sa man nga milagro ang imong ipangayo sa Ginoo, matubuhay pagpagtong nga milagro posible. Ayuhan sa imong kasing-kasing, ayuhan sa imong lawas. So ako pang isit ang mga gipang request dere kay basi og maka matagan ako ni pagtagad. Jesus maghari ka.
O niya napagi mga gi-request dire. Lilim atong isuon nga nanukad sa Hong Kong, Skill ay no, salamat kay inyong pakiguban. Request no, Lilim. Ako rin ang damon kay og basi og matagaan atong pagtagad sa pag patalinghog kini maong awit. Jesus maghari unya Lilim no. Doon na pag-iawit diri nga dili ko mabuhi. Kung doon na mo yung mga pangutana o mga mensahe, pwede rin yun ninyong i-chat sa ako ang account, Gideon Candelario. Tonight. O niya ang ako ang profile, maurag yapon kining atong stasyonan or sa ato ang main, no? Sa ato ang programang pulong mong kinabuhi ko. O niya, pwede rin yun ko ninyong i-chat, i-message o i-text sa ako ang number 0932-6384-134. Mayo nga pakiguban ni Emily Calago, Remorta, ang Dios magpanalangin. Ako ang tagaan og pagtagad, ang awit makalangit, Jesus maghari. Jesus maghari ka. Diri lang sa itong programang pulong mo kinabuhi ko. Si Gabriel G. Duay, maayong gabi. Salamat kaayo sa Dios nga nag-atiman og nagpanalangin kaninyong tanan. Pwede na kaayo mo makahatod og mga mensahe diri sa atong programa. Pwede na nako mabasa. O mataga na itong pagtaga. Doon ay mga mensahe nga dili na nako mabasa tungod kay niabot na ni og 229 ka messages. O dili na nako mabasa kay natabunan na diri. Okay. Kung doon na mo yung mga mensahe nga wala na ako mabasa, pwede rin yun ninyong i-resend. Dire sa ato ang programang pulong mong kinabuhi ko. Dili na to kalimtan mga kaigsuonan ang kinabuhi ni Abel, ni Enoch o ni Noe, ni Abraham. Daghang pang mga tao mga kaigsuonan nga gisulat ang ilang ngalan diha sa libro sa Hebreo mahitungod sa pagtuo nga mahimo na tong panag-ingnan sa atong pagpuyos kalibutan. Matod pa ni Kyle ay lahat ng live mo pinapanood ko po araw-araw po. God bless your family po always. Salamat kaayo Ma'am Kyle. Atong igsuon nga nanukad sa Hong Kong. Dalaygon ang Dios ni Jimwell Abaw. Maayo nga pakiguban og salamat kay sa imong pag-share. Ang Dios mag-aamping kaninyong tanan og advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Si Marlene Garganera, thank you Lord Jesus. Si Chika Ching, murag nindot po no. Chika Ching, Apos Herlin Manggunsay. Good evening Pastor Wasing from Saudi Arabia. Request ako ng kanta Dalang Panan. God bless po. Sige. Ako rin nga tagaan yun pagtagad aguman mga awit no. Dalang Panan. Si Kel ay thank you so much Pastor. Bless Jud Siki sa mga live mo. Dalaygon ang Dios ampingan og proteksyonan mo sa Ginoo diha sa Hong Kong. Si Gina Kamahalan Briguli. Sige, salamat ka sa pag-share. Si Akira Ficanoy, thank you Pastor. Nagpapinaw mi dinhi sa imo message, mensahe. God bless sa inyong pamilya.
Salamat kayo, ang Diyos magpanalangin. Tubos mo sa kamatayon, lagot sa kinabuhing walay katapusan. Jesus, maghari ka sa kinabuhi ko. Jesus, maghari ka sa kasing-kasing ko. Ang tanang mag-awit sa pagmaya, pag-asinggit. Kay ikaw ang amuhan, ikaw ang among Diyos. Maayong pagpaminaw ni Shubi Butron. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa mga pulong nga imuhang gipaambit karong gabi una, watching from Pasay City. Gising na gising pa nga to ang mga kaigsunan diha sa Pasay. Maayong gabi ikaninyong tanan. Si Lily Francisco request ko kanta Balik. Okay. Ang salamat sa imong mga pag-antos, Pastor. Salamat sa pag-antos sa atong Ginoong Jesucristo. Kay kung wala naagyod niya ang tanan, no? Mga pagdaig pagpasalamat. Sister Lily. Doon na pa yung mga awit diri, lilim ba? Dahil dili ko mabuhi dalang panan. Oras na to diri, alas 9:13. Padayon na kita. Si Nelrim Dosin Yagni. Salamat kayo, Pastor Gideon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Si Elmar Magallanes Ponsi. Good evening, Pastor, watching from Lapu-Lapu. Si Girly Salvia Pigalan. Salamat, Pastor, sa pagpaambit sa mensahe sa Dios. Makabless Jud. Panalanginan ka sa Dios, hatagan pa kaniya og taas pang kinabuhi para daghan pang mga kabati og mabag-o pinaagi sa imong programa. God bless, Pastor, sa imong pamilya. Awit makalangit lilim diri lang sa to nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Doon na mo yung mga pangutana, mga kigsunan, pwede ragyong ipaabot diri sa itong programa o kaha i-message sa akong account, Gideon Candelario. O kaha text ako ang number 0932-638-4134. Ang Diyos magpanalangin. Gikan ni no, Gina Kamahalan, madinasigon kayo nga nag-share sa ato nga programa nga to sa iyang mga kailan. God bless. Gikan ni Jimuel Abaw, Pastor Gideon, thanks ko, text ko, tawag ko. Sige. Sa pagkakaroon, pag mag-live ta, dili gyud pwede matawagan ang akong number tungod kay maoy akong gigamit ang cellphone sa atong live nga diha gibutang nako ang number. Si Inday Dorlin in Kabutinsay, good evening, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo nga imong gipaambit about namo. Dili na to kalimtan ang gitanaw sa Dios ang atong binuhatan. Mao'y giuting kayo, gisusi o kita gitudlo ag gigiyahan samtang apatas kalibutan. Aron sa ingon, sa panahon nga kita matubang, dili kay ang Dios lang excited kung dili kita sa. Kumbaga dili ta makulbaan sa panahon nga kita kuhaon. Kung sa tanan natong gihimo para sa Ginoo ang tanan. Pwede ra gyud nga mobisita mo sa ato ang YouTube channel. Pero wala na kay ko maka-upload og mga bag-ong mga video. Siguro katong ato ang
video nga makapahulay ako tong unya ang i-upload kay human naman ako to og kanang edit. Practice lang po kog edit mga kigsonan para kana bitawng wala na po'y mga masakripisyo pa pod nga mga nakabalo. Actually nag practice pag yun ko ang nag-edit. Dalaygon ang Dios nga magauban ka natong tanan. Siguro mga kaigsonan, oras na sa akong pagpanamili. Ang awit nga dili ko mabuhi og dalangpanan. Next na lang sad nato ni nga tagaano pagtagad or kutob lang sa ato ang maapsan diri sa atong panaguban. Dili na to kalimtan ang pag-inampuay, pagdinasigay, pagtinabangay, kay maunay sugo sa Dios nga makapahimuot kaniya. Ato ta sa mga pag-ampo og ato siyang pasalamatan, pasidunggan sa mga pulong nga atong nakatunan diri sa atong panaguban. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagdasig kanamo, paglig-on kanamo. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga imong gipaabot, gipasabot diri kanamo. Amahan, doon na may mga pulog nga imong gipaabot kanamo nga lisod kayo namong buhaton. Apan tungod kay imo mang mga pulong, among gipangayo ang imong pagtabang kanamo nga wala gyud mga pulog sugo nga dili namo mahimo. Dasiga og lig-una kami sa tanang panahon sa pagbuhat og pagkinabuhi sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa imong pagbless kanamo sa mga pulong nga amo karong nadunggan. Salamat nga ikaw o Dios magatuba, magauban, magatabang kanamo nga dili lamang kami kutob sa pagpaminaw o pagkaton kundi sa pag-apply niini. Bisan pa sa among pagpamahulay, pagpangatulog uban ni kaming tanan. Among itugyan na usab kanimo ang among kinabuhi. Kay diha lamang kanimo ang among kaluwasan. Diha lamang kanimo o Dios ang among paglaom ug gugma kasiguruhan. Uban ni kaming tanan, diin ang kalipay, kalinaw, pakigdait maoy masinatian namo ug sa matag usa namo kapinoy-anan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban ka namo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini yung igsoon Pastor Gideon manamilit na usab sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdahi, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko
lukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.